Welcome din itong tagnas pagtuon. Ang pagtuon nga atong gikinahanglan aron dugangan pa ang atong kaybulos Ginoo o labaw sa tanan nga labaw pang masuod kita kang Ginoong Kristo ug mahimong panalangin ngadto sa uban nga mga katawhan. Pansa dili pa natutunan ang atong leksyon karon, death and resurrection, ang kamatayon ug pagkabanhaw, ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga langit nun, salamat nga kami makatuon usab sa mga pulong. Dalaygon ikaw nga kami makahimo sa pagdawat sa panalangin sa mga pulong nga mo'y maghatod kanamo sa kasuod ngadto ni Ginoong Kristo ug mahimo kaming galamiton sa pagsulti sa kamatuoran ngadto sa uban nga mga katawhan nga wala pa mahibalo nini. Salamat sa iyong paggamit kanamo. Salamat sa panalangin sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Amen. Atong i-welcome ang atong tanan nga mga nagsunod nini atong programa sa radio, sa TV, sa atong Hope Channel. Ug doon na tayo mga viewers karon nga atong i-welcome Pastor Pakibo. Welcome usab din siya to kay murag ikadusi na ni nga pagtulunan sa atong leksyon usa na lay kulang tapos na. Og daghan ang nagsunod niini. Welcome pod Ma'am Shay. Thank you. Og panalangin gi kayo nga ang imong tingog mabati sa atong mga nagsunod, naghulat nini atong programa. So salamat sa atong mga televiewers ug ang atong radio listeners all over Mindanao sa nagkalain-laing mission ug conferences. Mao man usab sa atong mga viewers sa nagkalain-laing dapit outside the Philippines. Karon ang atong leksyon murag di kay ganahan ng mga tao ani kay kamatayon man gud. Uy, Murag 50-50 ba kay naay pagkabanhaw pero naamo gyud kamatayon. Ang gusto mo gud sa tao nga banhaw na lang tanan. O di man po ka mabanhaw og walay kamatayon. Pero ang kamatuoran, ang tao dili gyud gusto kamatayon. ibalo ka si Robin Williams. Sa Katong dihang gisubay, gisusi pag-ayo ngano nga namatay siya. tigulan na po. Dili. Only 62 years old. 63. Ang hinungdan nga namatay siya kay gusto niya matapos iyang mga kaguol, iyang mga kabalaka. Bisag unsa may lang ginakatarungan pero ang usagid ka general nga teorya nga ang kamatayon negative yun ang tanan ini. Ako di ko gusto kamatayon. Ramatod pa nila kung nagmasakit na pud kayo ka. Pero di pagyapon ka mamatay, nagsige na lang po kagandom og kamatayon. Kay sa una man siya dunay usa ka tawo dito po ko na-assign sa Artilim sa Buanga Surabay. Sur nga sa Oda Surabay. Nagsige siya hangyon ako iampo ko. Dayon di na magid matabang kay kini atong pagampo ang Ginoo magyapoy magbuot niya na. Kadugayan kay nila samot magyud ang iyang cancer. Nihangyo na gid siya nga pwede ko na iampo nga papahulayon na lang. Primero yang hangyo iampo ko nga maayo. Sa kadugayan nihangyo gid siya nga di na ko kagwanta. Iampo ko nga mo pahulay. Ug tinuod ni pahulay siya. Pastor Paulo, wherever sin is sowed, there is death. Mao na siya. So kini ni ang kamatayon atong isgutan. O ang memory verse Juan 11:25 nga kun imo nang basahon din ha gaingon dinhi nga sige Ginoong Kristo miingon kaniya ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Siya nga nituo kanako bisan siya mamatay mabuhi siya pag-usab. Mao ni good news. Bisan siya mamatay mabuhi siya pag-usab. O kini gikan sa pulong ni Ginoong Kristo. Sa tupa ka na maoy naghatag og paglaom. Diri sa kalibutan usay magbulag-bulag man ta tungod sa kamatayon. Pero naghatag yung paglaom mo ng one time nagbiyahe si Pastor Lazaro gikan sa Cebu sakay siya barko dito pa mi sa Davao Mission. Unya yan ang gabi grabe pa niyang wali sa barko. Pagkabuntag tawag siya sa iyahang tapad sa tihiras kay mangapi. Parte naman, patay naman. Patay na. So, lisod kayo pagdawat. Tawagan ang Davao Mission. Kuhaan ninyo, inyong pastor. Kay nana dire, patay. Dito siya namatay sa barko. Sa barko namatay. So, gidala ang iyang patayang lawas dito sa General Santos, kay retired naman siya. Pag-attend og lubong ditong Pastor Aguinaldo,
ang sigigyog hilak sa asawa. Ingon niya, mubalik na unta ka Ginoo. Kay gusto na niya tungod nga. sa iyang kamingaw. Mabanhaw. Mabanhaw. Mabanhaw na. Mao na naghatag og paglaom gyud. Ang pagbalik Ang pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw. Pero din Ma'am Say, sa konteksto sa sala, ang kamatayon sa katigulangon adunay panalangin. Sa konteksto sa sala. Context. Meaning, in the light of sin, kaya nakasala naman ta, ang kamatayon sa katigulangan o sa katigulangon. Katingulangon. Usa ka panalangin. Kay, ilan naman po ka og magsige na lang po kag daot og tigulang ka pirmi. Labi na nang og tigulang kuno ka, usahay malimot na ka, murag ang imong kinaya bata na. So di pod maayo. Pero sa konteksto sa Dios, ang kamatayon wala gyud. Kay gahimo ang Dios sa tao nga dunay posibilidad nga dili mamatay. Kung wala lang unta, dawatan niya ang sala. Yeah. Para Ang pod sa konteksto ako, sa Dios. ang kamatayon mura ni siya equalizer, no? Equalizer. Walay pwede. dato, walay pobre. O para sa ako, ang kamatayon anesthesia pod kay kung kaantos gyud ka. Mao lagi sa kaning konteksto kapaitan bitaw, sa sala. Kaning naakay cancer o niya ang imuhang sakit, grabe gyud, pain, morning and evening. Mo ni Mas gingan. maayo na lang nga naay kamatayon. Giingon kay diri sa itong lecture, makapahuway. Ma'am Say, nga konteksto sa diya sa sala, ang sala miabot, ang kamatayon adunay konsuelo. Aron dili ikaw makabaton og eternidad nga kasakitan. Dili mo kag kasakitan og di na ka mamatay panalitan. Sige lang kag daot, di ka mamatay, dili gusto ang Ginoo niya na. Kinalang pastor nga atong ipasabot sa ato mga kaigsuonan o mga higala nga nagatanaw sa atong programa, nagapaminaw nga ilang masabtan ang duha ka klase nga kamatayon. Kay kamatayon, ang unang kamatayon, unsay nga na sa konteksto sa Sa konteksto sa sala, bayad sa sala, kamatayon. ang kamatayon sa katigulangon Oh. naghatag og panalangin. Ha? Konteksto sa sala. Nga namatay ka. Kay, ang kamatayon mo God, niabot tungod sa sala. Mao na siya nga, sa konteksto sa sala, nga may ka nga, nganong panalangin man. Gipanalangin na siya in the light of sin. Nga pag abot sa sala, ang kamatayon na himong panalangin sa mga tao nga nagkatigulang na. Kay magsakit man sila, kay na may sala. Pero sa konteksto sa Dios, nga gahimo siya tao nga dunay posibilidad nga dili makasala o dili mamatay, mao na nga ang kamatayon usa ka dako kayo nga kapilihan. Pagkasala ni Adam o ni Eva, ang bayad silang sala kamatayon. Mao may Pero gingon. ang sugyot sa kaaway, dagan mo paingon sa kahoy sa kinabuhi. Dili pud gustong Ginoo nga ang tao magpabilim kasasala. Para dili siya mahimong forever nga tinunglo. Tinonglo. Forever nga magantos. Gialihan, gipadala mara, og ali sa manulunda aron nga dili sila makakaon. Mao hinungdan gidaog sa Dios ang kamatayon. O kini gipakita sa gihimo ni Ginoong Kristo nga iyang gidaog ang kamatayon dihapon sa iyang kamatayon, Ma'am Siay. Mao nga namatay siya, apan sa tulo ka adlaw, siya nabanhaw og naghatag og paglaom sa mga tao. Mabisan sila mamatay, apan kung sila mamatay, diha kang Ginoong Hesus adunay paglaom. O si Ginoong si Kristo ra gyud ang nagagunit og yawi sa kamatayon. Pagkanindot aning unaw nga kung gusto mong mabuhi, duol ni Ginoong si Kristo kay siya ra gyud nagunit sa yawi sa kamatayon. Pinadayag 1:17 ug 18. Mao nang giyon nila nga ang tao dili mahadlok sa kamatayon kung naa siya kang Kristo. Kung naa ka kang Ginoong si Kristo, ang imong kamatayon nahimo lamang usa ka Katulugon. temporaryo kama. Dili period kundi kama lang na siya sa sugilanon sa imong kinabuhi. Kay diha ni Ginoong Kristo walay period sa kamatayon. Mo continue ang imong sugilanon sa kinabuhi inig balik unya ni Ginoong Kristo nga ibalik usab ang imong gininhawa. Kay mao Sa to pagsulti na nga dying with Christ is endless hope. with Christ, With Christ, with Christ, death you will have
Endless hope. An endless hope. But without Christ, Without Christ, hopeless end. hopeless end. Okay. With Christ, you will have endless life. Aha. Without Christ, you will have lifeless end. Ako bitang naobserbahan nga kaning usa ka Kristohanon nga puloy-anan nga moabot ang kamatayon sa panimalay. Lahi gyud sa puloy-anan nga niabot ang kamatayon. Nga naay paglaom. Naay Nga Ginoo. murag wala na paglaom. So, lahi ang mga katawhan sa Ginoo tungod kay nagtuo sila nga luyos kamatayon na ay paglaom. Naay paglaom. Kay si Ginoong Hesus namatay ug siya nabanhaw. Mutoy naghatag paglaom. Kay kung makaadto ka sa mga puloy-anan nga wala sila'y pagtuo niini, grabe kamatay pud hapit pud uban sa lubnganan. Magpatulod. Murag wa na. Murag wa na gyud paglaom. Ako jung makita ang kalahian sa adunay paglaom ug sa walay paglaom nga kamatayon. Dili man gyud po nato malikayan ang kamingaw. Kay matod pa nila mubati gid kamingaw sa iring, iro, manok ug unsa pa na dina. Unsa na lang ka ang tao nga nahimong kabahin sa imong kinabuhi. Nag-istorya ba sa ko amigo, ayon siya nga, lamian ang mamatay tas lethal injection, no? Hoy. Di nga naman. Di po ko ana. Ayon siya nga, sa di pa ka mamatay, maka-istorya ka sa Ginoo kay inod man ka sa Sige, sulti sa imong o sa imong istorya, o sa imong buhaton, hala, sige tagaan na. pag kag pinakamaayong pagkaon o gusto ka. Unya, iko nga, para na ko, dili mo na nindot siya. Ikumparar ni mo ang mamatay nga madisgrasya. Mao lagi na nga sa panahon nga tanan unta kita andam sa Ginoo. Ato bitaw nang gitun-an nga andam kita sa tanang panahon. Sa pag-adto na mo sa Switzerland, I met my two friends who are nurses. Aha. Legal di ay nila dito ang ginatawag mercy killing. Mercy killing. Oh, Euthanasia. legal nila. Oh. Euthanasia. Naagi usa ka dapit nga daduna dito unya with the consent of the Family members. Nya, And the person dito himself. Na, person himself, family members nya dadun ka ni anang mao nga building ana nga maong dapit unya dito ka injectionan. Karon atong isgutan ang kining kamatayon. Okay. Ang kamatayon wala nagikikinabuhi ana. Dunay doktrina karon nga mingon sila nga istoryahan nila ang patay. Kay nagtuo sila nga kanang patay makadungog pa. Mo ni ang doktrina sa immortality of the soul kay sa prinsipyo sa pagan dualism kana bang gisiparit nila ang body ug ang spirit. Nga ang lawas wala na. Wagalihok. Pero ang kalag niya Galutaw-lutaw. Sorry pa. naminaw Naminaw pa. Mauni problema karon sa ato ang mga teleserye usahay sa television nga wa tay kabantay ang mga Spiritism. ang mga kabataan gitudluan og immortality da doktrina sa kalag nga dili mamatay. Bantayan yun nato kayo na Bantayan ni mga siya. kaigalaan, kaigsuonan. Kay gitudluan sila. Pero ang Biblia ma'am siya klaro kayo nga Genesis 2:7 duha lang ka bahin ang tao. Abog O gininhawa, abog og gininhawa sa Dios. Mahimong kalag nga buhi. Pero matod pa nila naay giingon sa Lucas 23:43 nga buhi gyud. Buhi gyud unya napaganingon nila nga ang una nga ilang doktrina nga inikamatay sa tao musaka sa langit dayon or maadto sa purgatorio. Lucas 23:43 tanaw nato kun unsa gi content yana kay mao man unang doktrina nga gisuporta nila sa immortality of the soul. Lucas 23:43 kadtong nagbitay nga kawatan. Kaniya si Jesus mitubag nga nagyon, sapagkat tinuod magayon ako kanimo, nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban kanako. Kini siya nga doktrina gihimo ni sa mga tao nga adunay orientation sa pagan dualism. Pagano nga pagtulunan nga ang tao kung mamatay posible musaka dito sa langit or magpabilin siya dito sa
purgatorio kay limpyuhan sa siya para ma-qualify siya para langit. Kay gani kuno ang Ginoo mismo gasulti nga karon dayon muuban ka nako sa paraiso. Gusto na kong ipahibalo sa atong mga televiewers nga ang Griego nga manuscript kay Griego Aramaic maning pagasulti niini. Ang Griego nga manuscript walay kama. Pag-translate ani sa mga Bible scholars, gibutangan nila og kama pero wala na butang sa sakto nga posisyon. Kaya ilang pangamahan kadto lamang mga wala gatudlo sa makaingon ako kanimo karon dayon karong adlaw uban ikaw kanako sa paraiso. Ang kama ni ana ako karon magaingon kanimo. Ha? Karon ako magayon kanimo gikamahan nila. Karong adlaw wala na nila kamahi. Karong adlaw diretso na. Karong adlaw or karon muadto ikaw uban kanako sa paraiso. Sa to pag-interpretar niini nga niadtong adlaw kuyog sila sa paraiso. Sayop na nga pagtulunan kay ang ebidensya wala gani si Ginoong Kristo muadto sa paraiso. Naapa si Ginoong Kristo. Kay kun niadto ang Ginoo sa paraiso wala na siya anang panahon na. Ang kama anang sakto karon magaingon ako kanimo karon. Kama. Kama. So, ang kama ibutang human sa karon o human sa karong adlaw. Pastor, ang akong amigo namatay, unya ang kamatayon, wa maklaro og gipatay ba siya o naghikog ba siya? So, ilahang Unya, ang iyang amahan, nakailang, amigo mayon siya, Pastor. Oh. Kanang pila may akong ihatag nimo, Pastor. Nga numan nga mohatag magka. Siya mohatag ko nimo kwarta, iyan po ang akong anak nga maluwas. Doon na mga tao kung nagunahuna nga kung ang tao mamatay, ang pag-ampo sa mga sama sa pastors, pare, makaluwas pa, makatabang pa, aron nga dili siya Anang ma-impyerno. doktrina ha, Pastor Pikip, mawala sila gingon ako ganiha, nga doon ay doktrina sa kanang purgatorio, nga dito limpyuhan ka, pinagi sa mga pag-ampo sa mga balaan. Gani, dili lang kay sila may mag-ampo. Hasta pa ang mga gituhan nila nga mga nangamatay na, mag-ampo para sa patay. So, Pastor Paulo, ato sigurong, imo sigurong ihatag ang formula sa kinabuhi. Unya, formula po sa kamatayon. Ang formula sa tao, maura gani siya. Abog, Plus, butangan o gininhawa sa Dios. Sa Dios. Mao na to ang kinabuhi. Wala lain. Wala lain. Abog gikan sa yuta. plus, ginhawa. Ginhawa sa Dios. Nga gibutang sa ilong. Then ang tao gitawag na Buhi nga kalag. kalag nga may kinabuhi. Genesis 2:7 mo na. Ini kamatay sa tao, unsa may mawala. Okay. Ini kamatay sa tao basa Ecclesiastes 12 versikulo 7. Ecclesiastes. Kay ang formula sa ang formula sa tao mamani. Sa kinabuhi. Abog plus gininhawa sa Dios. Kining abog unsa man ni naba ni buot ma'am siya. Wala. Wala buot. Kanang gininhawa sa Dios nga hangin niuma sa Griego. Niuma nga gibutang niya sa ilong sa tao nga mao ini sulod dito sa iyang sistema sa lawas. Naabatoy buot ang hangin. Wala. Wala gihapon. Duha ka mga walay buot. Tawag duha ka mga unconscious nga mga bahin nga mao ang abog ug hangin nga wa tay labot ani kay ang abog gikan sa yuta, ang hangin gikan sa Dios. Gi-combine sa Ginoo nahimong kalag nga may kinabuhi. So kung mamatay ang tao, Pastor, Kung mamatay, unsa na pod nga ang formula? Nagtuo ko ma'am say bisag di pa ta mabasag Biblia. Kay gikan masabog og ginhawa, kinahanglan nga ang tao kung mamatay mo split tong tua. Bawion ang hangin para nga mobalik sa abog kay mao may formula. Tanaw na to kung mao ba pod ang So gisulti ang sa Biblia. abog, uli sa abog. Tanaw na to kung mao Okay. ba gyud kay bisag dili na lang ta mabasag Biblia. Adto na lang ta sa formula, nagtuo ko nga ang abog mobalik gid sa yuta. Ato yung basahon. Tanaw na to Ecclesiastes. 12:7. Tanaw na to sa gingon. Og ang abog mobalik nga ni sa yuta ingon sa kaniadto. Og ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Mao gid ay ma'am say. Sakto gid ay. Sa to pa
So, ang consciousness, wala na. Wala na. Ang abog, mubalik sa abog. Mabalik. Ang gininhawa, Mabalik sa Dios. mubalik sa Dios. Oh, mauna nga dunay pagabanhaw kay kadtong gininhawa nga nibalik sa Dios, mao man pud to ang gininhawa nga unya ibalik si Ginoo sa panahon nga siya mobalik. So, dili tinuod ang pag Wala. huna sa uban nga Nagkabuhi pa na. naay- Nanuktok, o kalag May nga balik. magsigig balik-balik na ay nay nagtudlo. nga Kay- makigsulti Nabtan ako. kas patay, no? Wala, Nabtan ako dili ang pwede tigulang nga nagluho dito sa minteryo. Ingon siya nga, Nay, panalangini ang imong maapo, Nay, nga silang pag-eskwela, mulampo sila. Maayo po. Nay, Maayo nga mga angyo. kanang hatagig may panglawas ang imong mga apo. Ako sige pikpik, kung kinsa man ito'y imong isabot, ang imo tong nanay nga patay o ang Ginoo, kinsa may makahatag panalangin sa imong mga apo? Tinuod na Ang siya. imong nanay o ang Dios? Bantayan na nato kay Oo. bisan sa mga TV, no? Oh, Kung dili nato madoktrinahan pag ayong atong mga anak, mga Mao na, apo. mao na. Bantayan nato kay murag very casual ang conversation katong mga contestant sa mga katong mga bata nga mga singers. Mingon nga napatay naman to iyang mama para ito sa iyo, mami. oh. Kanang mga ingon ana ang mga sinultihan. Daghan kita nadunggan ni ana o di man ta makahukom kay ang Ginoo man gyud ang nasayod sa atong kasing-kasing, pero dili ta makatudlo nga mao na ang atong imon. Otherwise, dili nato mapasupot ang hunahuna nga doon natay personal nga pagpangandam. Kaya mayon madayon nga kung mauday na ang doktrina ha, nga maampuan pa ko ini human sa kamatayon, dili na lang ko mangandam. Pasag din na lang ka mga tawa na bagampo para nako, kay maluwas pa maday ko. May chance pa. Maunay usa ka dako nga kapildihan nga pagtulunan. Kaya ang Ginoo gaingon siya, pangandam kamo. Pero ang mga doktrina sa ubang reliyon, ampuan ta na. Oh. Naay mga doktrina nga, sige lang, mamatay mo, naay mo ampo para sa inyo. Daw bikaron kung ikaw na katapusan mamatay. Nawa na mo ampo nimo, dili Pero ka katong kayo. tigulang yung ako nimo, yun siya pastor. Salamat pastor. Daghan. Dugay na biya ko pastor nga magampo diha sa kang nanay sa minteryo, pero salamat kay ikaw na Gikuri ka nakamadlong nimo. nako. O karon, Oh. daghan kay mga doktrina din kanang impierno. Ato pang hataga gamay ang impierno. Hades, Gehenna sa Greeks, Sheol sa Hebrew. Pero kining mga lugar di nato matawag nga mao ni ang place Impierno. of eternal torment. Oh. Mga lugar lang ni nga gihisgutan sa bulang kasulatan nga dunay mga patay nga gipangtambak sa unang panahon. Pero ang Hades di nato maingon nga eternal torment kay wala may doktrina ang Ginoo nga ang mga makasala lutuson o impierno sa walay katapusan. Wala man kay ang Ginoo niya na. Ako ning gusto ipasabot kay naay mga Walay doktrina ana. Oo. panimalay o mga tao nga may eksperyensya sila nga nagpakitag usab tong ilahang Oh, mao lagi minahal si apparition. kinabuhi Oh, nga namatay nagpila ka adlaw o pila ka semana nagpakitag usab. Nagpadungdungog. Oo. Kinsa man ni nga pamaagi Pastor Paulo kung ingkaso lang, no? Na ay magpakita nga nibalik ang yun, inyong mga minals kinabuhi. Gusto ni nako tagaan og emphasis kay ang yawa manggod makahimo ani. Oh, Oh. mao na. Pwede nga katong naong sa inyong papa, lolo, bisan ganing tong presidente sa Unas Davao Mission, Pastor Layon? Layon, Oho. sa Old Mission. Oh. Gipukaw siya sa iyang amahan nga namatay na. Uy. Kunya nalibot po siya nga namatay. Soy, Josue man. Oh. Soy, paliguas ako, nya luguri akong likod. Uy. Niadto na siya dito sa bathroom, gilugda na. Oh, at the middle sa sige siya lugod sa Uy, iyang amahan nga nakalilis, tigulang. Dinha pa siya nakaunaw na, di pa patay naman ni si Papa? Oh. Mingon siya, patay ka na. Dili ka na ang akong amahan. Hala. Pahawa, yawa. In the name of Jesus. Aha. Nawala siya. Pastila, no? Sometimes So mga doon ay mga nga kaigsuonan, nga sinatian. Oh. gusto na ko ni tagag-emphasis kay it might happen to you and your family. Nga usahay tungod sa kamingaw nato mo sakay ang yawa nga ipakita atong mga minahal nga nangamatay na sa dugang panahon. Tinuod na, That is the work of Satan. The work of Satan. Oh, imo dayon ng isulti nga in the Santa. name of Jesus, santaon dayon. Apa That's dini not
sa atong pagtulunan, dili lang kamatayon ang atong gisigutan higala, kundi ang pagkabanhaw. Si Pablo nagaingon, kay maingon nga pinaagi sa usa ka tawo miabot ang kamatayon, pinaagi usab sa usa ka tawo nahiabot ang pagkabanhaw sa mga patay. Kay maingon nga diha kang Adan, ang tanan nga matay, maingon mo usab diha kang Kristo, ang tanan mga buhi. banhaw. 1 Korinto 15, versikulo 21-22. Daghan ang angay ito isgutan din sa kamatayon o pagkabanhaw. Pero ang importante, di na ta magunaw ng kamatayon. Padayon ang itong pagkinabuhi, kung unsa ang itugot sa Ginoo kung sa kitataman, mao kana. Apan ang importante, nga atong mahibaluan, nga ang kamatayon, dili mo'y katapusan sa tanan. Kung ikaw, anaa ni Ginoong Jesucristo. Yeah. Usa Ang atong pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, Mao Pastor, kana. mao'y naghatag og paglaom. Mao kana, ma'am. Og atong i-emphasize sa ato ang mga televiewers nga walay pagkabanhaw nga mag-una-una. Wala. Wala kay basig mingon nga Hulaton nama na to. kay pagkabanhaw. So nabanhaw tong ako ang minals kinabuhi, ang pagkabanhaw mga kaigsunan. Dungan Mahitabo lang yun. Tingog nga Diha pagkabanhaw. sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Tinood ka na, og dahang salamat dito sa langit, magkita tayong tanan, lundon Amen. kalipay, Amen, lundon Amen. kalinaw, og hinaot nga mao kini atong handom sa itong kasing-kasing, atong pamilaw, sa kawit tugang nga inspirasyon sa atong pagkalagit sa Ginoo. 无论是住在美丽的高山，还是淹没在阴暗的幽谷，那彼海尽头，你将会发现，主的为你我而预备，迎上太阳，它总不改变，像那小雨洒在脸上，迎上太阳，它总不改变，啊，总不改变。Amahan nga langit nun, dalagon ikaw sa walay katapusan. Salamat sa pagkabanhaw, di na ni Ginoong Kristo, sa paglaom ni Ginoong Kristo sa iyong pagbalik, ug kaming tanan, magapuyo sa langit ng puloy-anan, sa ngalan ni Ginoong Jesus nga among manaliwasan. Amen.